You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello. Welcome to another episode sa Sugilanon. Hello everybody. How are you doing? This is episode 120. What episode is this? 124. Oo. Thank you sa atong mga listeners sa inyong pagpaminaw. Episode 124 na ta. Pag piyungan na nato ni pagmata na to sa atong mga mata, episode 200 na ta. Padayon lang mo sa inyong pagsuporta. Thank you so much. Thank you. Nya ang ato ang topic karon. Kana di ba last episode, dili katong ni Agi, but the last Sugilanon episode, we talked about the story, the real story of pwede pahag one last time. Ingon pa ni kisa Wilmar Black pa to ni ingon or si Michelle? Si Eden. Si Eden ingon pa siya nga katudong duha ka babae and lalaki nagaligawan stage pa daw sila. Pero di ba natay critical question ato nga time, ing ana ba karon nga panahon nanliligaw pa lang pero may naanay nahitabo, may nangyayari na. This Sugilanon will answer that question, that critical question that we have. Okay. So, palihog ko pakistorya ani in Bisaya. Hala, on the spot ka mag-translate. Ay, dili ko mag on the spot translate. May nanliligaw. Naay nang uyab. Oh. May nanliligaw sa akin na may pagka-agresibo. Nay nanguyab sa ako na nay pagka-agresibo na katong nay nahitabo sa moa, nikalit na lang siyag. Mo na ang title. Mo na yung title. Siya Sige. ang babae o saka 27 years old nga tao. O saka 27 years old na babae. NBSB daw siya. What is NBSB? No boyfriend since a bebe. No boyfriend since birth. Since birth. Unya, NBSB daw siya og nasa ligawan stage. What is ligawan stage? Courting stage. Nanguyab pa lang na stage. Oo. Nanguyab pa lang siya nga stage. Wala pa, dili pa sila official. They are dating. 4 months sila nga nagligawan. 4 months sila na nasa dating stage or courting stage. Tama. O niya kining si lalaki medyo nay pagka-agresibo ang iyahang pagpanguyab. Style. Ang iyahang Yung style. sa pagpanguyab. Oo. Malipayon man siya nga kauban. Nindot siya kauban, lingaw siya kauban. Lingaw siya kauban, sweet pagyod. Pero usa ka Saturday night after nila mag-dinner date, paghatod niya sa kuha sa balay, kalit na lang siya na nangagad og nay nahitabo sa ilaha. So, nag-jerjer sila. paspas ang mga panghitabo. Kay, nanghagad, o niya, nadayon nahitabo sa ilaha. Oo. So, na-answer na atong question, Kring. Dili man siguro ni universal answer kay isa ra man ni ka story. But for me, it confirms my question from the last Sugilanon. Ing ana ba gyud karon nagapanguyab pa lang kay naanay may tabo. Yes, ing ana di ay. As far as this story is concerned. I would actually imagine that happening. Dili, I'm not really surprised that this is the case. Kay sa laing nasod ba sa western countries, kay mauna ako ang makita sa mga movies. O kanang dating stage pa lang. Oo. Mauna ako makita sa mga movies. Yeah. So I would not be surprised. I'm not surprised that this is the case here in the Philippines. Westernized ba ata diri sa Pilipinas, no? Okay. Basig tiguang lang jud ko. Kuan ka kanang out of the dating game for a very long time. Like you're outdated na. Dili man ko conservative gyud.
I am open to liberation. May I help you? Open magkuana, but in my time, normally you would be able to explore the duration if uyab na mo. Ana ba dili kay nagapanguyab pa lang. Like what's the point? Og What's the point? ingon pa atong sa last episode, the compatibility, may I help you? Importante ko no. Oo, pero um you can still break up even if you're on already, like kanang uyab na mo. Diha pa mo nag-explore, diha pa mo nag-jerjo, di ba? Pag uyab na mo, tas dili di mo compatible, you can still break up. You're not married. Bagay. But what I'm saying is, kung nagapanguyab pa lang, then nag-explore na mo, nakuha na kaniya, is what I'm saying. Why pursue you? Murag ana ba? But I don't know. I guess, yes, you're right. Wala na ko sa dating game for a very, very long time and I don't understand it. Maybe I need some explanation, more explanation from the children. But right now, it Ay, just ayaw po feels like, children. well, Like, no, what I the mean young is guns. the youngins and not children, but I refer to when I said children, I was referring to the 20 people, Yep. the 20s, Yep. the 20s people. Yep. Pero wala lang gyud ko kasabot ani nga style. Pero what tay mabuhat? Pagadawato na to na. Dawato Oo. na to na. And I won't be the Oh. one to explain because I myself am outdated. So I'm not gonna be the one. Okay. Pero mutuo ko sa imo kay based on your kanang social media scrolling. Yes, I am chronically online. Yes, I would think you are more aware than me. Oh yeah? Oh yeah? Oh, yeah. Mhm. Yeah. Oh, ipadayon na imong story, please. Okay. Ipadayon ako siya. Don't get me wrong. Wala mi niabot sa moment na to. Wala mi ni... Hala ni judge dayon. Ni judge din si Darling. Amo ba? Kay wala man din niabot sa moment. Wala siya niabot sa moment. Ingon na, Don't get me nahitabo. wrong. Don't Okay, get me okay, wrong, okay. hindi wala ano siya, don't get me wrong, hindi kami umabot sa moment na yun. So don't get me wrong, wala mi niabot sa ing ana nga moment. Okay, naay nahitabo sa ilaha pero wala sila nag all the way. Oo, Okay. wala sila nag final base. Okay, wala sila nag... okay. Siguro yung ana, okay, go. Kay nga naman, katong nana siya dito sa ubos, sa pepechay ang iyang term, Sa kuan, sa kifi. Sa kifi. sa bilahan siguro yung pasabot. Oo. Katong nana siya dito Sa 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 baba, Latsveya. sa Latsveya, Mm. nikalit lang siya hunong. Wow! Nga naman. Ano man, siguro mga 2 minutes po to, gisilip pa nako, nga basig nakatulog. Okay, i-feel niya ang moment, okay? As in, tulala. Natulala ang guy sa Latsveya. Latsveya. Unya, naingon pa ko nga, huy, okay pa kadira? Unya? Unya, nikalit siya og tindog. Niya naghipos. Nag-ilis. Unya, Unya. nilakaw. Nihawag balay. Wow! Hala, wow! Unsay nahitabo, guys? Hala, wow! Mag-speculate na ta. Wala pa naman ang storya. I don't want to speculate yet. Okay. Sige, go. So ako, murag, naga-translate ko in real time, guys, ha, paselo ako. So ako, murag, hala na, unsa to? Ano, nikalit raman siya gawa. Unya, na-feel na ko nga, naulaw ko kay Basin, dili di ay siya ganahan sa ako ang Latsveya. Unsay dili ka aya-aya. Dili siya kana charming. Di siya charming. Dili ka aya ang akong Latsveya. So dili charming, dili siya kuan kanang admirable. Dili siya adorable. O di siya adorable na Latsveya. Oo.
Unya, wala siya nagparamdam og 1 week. Wow! Wow! Wala, Biskag, mura lagi na traumatize. ngano mo ramang Wala, na-traumatize? okay, wala man nagparamdam for 1 week. I can't Ang wait. lalaki. Okay. Bisag, ikapila na ko siya nag-message. Ikapila ko nag-message sa iyaha. After Mm. 1 week, nag-message siya og sorry. Ang lalaki. Ang lalaki, nag-message ang lalaki og sorry after 1 week. Uh-huh. Sorry daw kung nikalit lang siya uli, katong naa na untay mahitabo sa ilaha. Ug ngano pod? Unya, sorry po daw nga gi-ghost ko niya. Nag-message lang siya sa kuha para ingnon ko nga mag-stop na daw siya og panguyab sa ako. Wow. Mag-stop na daw siya og panguyab sa ako. Walay Unya. reason at all. Maura to. Walay reason. Wow. Nag-stop lang siya kalit. Unya hantod karon na feel na ko na murag napahiya gyud ko kay basin na ay something sa ako ang Latsveya nga nagpa-turn off sa iya ha. Di lang niya na diretso. Di lang niya madiretsyo ingon ang reason. Oo. Unya, naadyo ingana nga lalaki nga naay gina-check na something para makasigurado Latsveya. sa Latsveya iya So, pasabot para makasigurado ba sa iyang ginapanguyaban. Wow. So, the reason now from this story nga ang reason nga nung dapat na ay mahitabo sa inyo ha before mo magkauyab, like nagapanguyab pa lang mo, dapat ay mahitabo ka para ma-check daw kung na is something sa Latsveya aron maka-sure nga ikaw na bagyod. I-check ka. I-check. Like you said, that's supposed to be a process pag uyab na mo. Oo, pag uyab na mo, process na na siya like dawaton ba na ko ni o dili, kung dili Oh. bulag na lang ka. Ana Oh. ba? Oh. Pero dili pa man good mo ing ana ka deep into the relationship for you to be showing your Latsveya to somebody na you barely know, and then biyaan na day ka i-ghost ra ka, so nasayang. Nakit-an na. Nakita Imbis ng kay- tinago ang secret. Imbis kay patriling na to ni kung tahay I decided that I'll give it to him like maybe in deep into knee deep 6 months into the relationship ana. Mm. Pero dili na kay talking stage pa lang mo, nagapanguyab stage pa lang mo, imo namang gipakita, so mao na siya inyong process. So nag ano lang ko na baguhan. I'm just amazed at the moment. Unya, Oo. mag-speculate ta kung unsay nahitabo sa lalaki. Okay, na ako yung speculation. Ikaw sa una, kabasig pariharata. There are two speculations. The first speculation that came to me was baho. The Latsveya Nanimaho. is not it's not it doesn't smell It's not good. giving. It doesn't smell good. Oh. Mm-mm. It's not giving roses. Ay. O lagi. Roses stank like what Outcast said. Ay, mao ba? Niingon na nila. Oh. Outcast said roses stank. Basin baho siya. Mao na ang una ni sulod sa ako ang utok. Ang ikaduha, test lang di ay siya sa lalaki. Gitestingan siya sa lalaki, te. Okay. Explain further. Kay nga no, testingan nato ni bayhana ni kung easy to get or hard to get. Unya kay naghubo man. Nagpakita man og Latsveya. Oh, it's a trustworthiness test. Oo. Easy girl ka ba? Pagka balon niya nga, easy girl di ay. Kay naghubo naman di ay. Mm-mm. Naghubo naman di ay. Mao to, ning atras ang guy. Gani, unya, ang gwapo to imong speculation. The second one, nga testing. Kay, mo lagi to, what if daghan ng uyab sa iyaha, sa babae? The guy would think, ihatag na din niya sa tanan. Because she gave it to me. She gave it to me willingly, and we're still in this stage na nagapanguyab pa lang ko, talking pa lang me. We're not in a relationship or whatever. So, ihatag din niya. So, what if na inanguyab po sa ihalain? Kay dili pa man mi wala pa man mi commitment.
Hunaay nang uyab siya lain hatag pud ba niya. Gwapo na imong speculation na second. But the first speculation Oo. is not at all impossible. It is very possible. Yeah. Yes. Yeah. Posible kaayo nga baho ang Latsveya. Baho ang Latsveya. So, sige maghimo kog laing speculation na lang. Oh, sige. Kay naingon nimo ang basig baho and then naingon nimo ang basig i-test lang siya, easy girl test. Oo. So ako na po ko laing speculation. Sige. Duha po akong speculation di ko Oh, magpapildi. sige daw. Okay. My first speculation is naay buhok and then ang preference sa guy is dapat ang Latsveya is walay buhok. Ay, di ay ba naa siya yung sarili niyang preference? Na siya preference because I think this is again brainwashing by the media. More specifically, the porn sites. They have impossible expectations of women now because the women in those sites are kuan na magugay na sila guys, enhanced. Hala, nawala akong Arian. Yes, it is gone. Okay, let me restart my Arian. So magpadayon na lang ta. So, 'di ba, sa mga media, sa mga sites na ingana, ang mga babae gina-present nila as in a way nga dili good ingana ang babae in general. Like the population of women is not at all properly represented sa ingana nga sites. Am I right? Okay mga actors and actresses man na dira. And they are gituyo ba nga gwapo o gwapa tan-awon. Na mga walay buhok ang uban. Oh, bleached and waxed. Oo. Naay uban na mga preference ng mga ingana. Siguro mo na akong first speculation nga basig ang guy na siya expectation nga ingana di ay nawalay buhok ang Latsveya pero pag open niya na ay buhok. So mo na akong first speculation. The second speculation is basig nakakita siya og disease. It manifested visually. Murag naadjud siya visually there for him to diagnose in his brain. Hala, murag naaman ni siya something. I will need to go. I will need to dili ko. Ana ba? What do you Ang most likely na kay nara na sa duha either naa siya nakita na visual disease or naa siya na smell. Nara na sa duha. Lain na sa Feeling ating ako. kapilanon karon oy. Feeling ako. Bitaw. You're right. The more likely na reasons kay katong number 1 baho and number 2 base na ay visual turn off. Kinatulala ko no. Kay kung natulala siya. Iya pa sigurong giisip, mugo ko dili. Kay kung kuan lang, nag-test lang siya, katong second speculation ako, kung nag-test lang siya, mupadayon siguro na mag-take advantage siguro siya sa easy girl. Unya, kung ang katupong buhok o way buhok, siguro pwede man na nila ma-overlook for this moment in time only. Oo, para lang yun makapadayon sa iyahang fantasy sa lalaki nga, I will get this girl. Oo. One of my Oo, collection. pero kung naay sakit, mo exit. Kung naay sakit, exit. Oo. Hashtag bars to Oo. hashtag bars. Kung naay sakit, mo exit. Oo. O kung baho ang Latsveya, another reason to exit kay that's something that is hard to overcome. Naalang ko story kring be. Side story lang ni. Please, about baho. Sige raw. Lain no. Thrilling, but it's not me. This is a story by my husband kay Laka, si Nathaniel Blanc. Okay. Gistorya niya sa kuan ni nga ayahang nadyo ubang tao nga kiss and tell kring, no? Mo Kay ba? ngano na siya BFF kani akong bana. Ay, kabalo ko kinsa na unya pagkahuman. Na siya BFF sa una
sa high school pa sila or what. Ay, Ano mao oy ba? gingon jud. Mao ba? Docs na kayo oy. Anyway, nagkauyab ang katong iyang friend. Bali iyang friend lalaki. Mm. Nagkauyab iyang friend nga lalaki og babae, syempre no. Oh. Tapos lain no, isulti. Anyway, Wala na, syempre na-intro na nimo. nag-uyab naman sila. So nag-kiss sila. Pag-kiss daw nila Kring, baho daw kayo baba. Ang girl. Ang girl, baho daw kayo baba. Di gyud daw niya makaya. Moto, kabalo kay gyud sa niya pag-overcome. Kay Oh. na-mention man gud nato ha, it's hard to overcome something na baho ang Latsveya. Yes. So, mao na ang more likely reason nga ni hawa siya kay it's really hard to overcome something na baho. Saan din nimo pag-overcome ana, alangan mag-mask ka, murag sa naaga pa mo lusot, di ba? Mhm. But how that friend overcame that situation was ning shift siya. Instead na sa baba siya ni kiss, dito na lang siya sa breasts. Breasts. Oo, sa breasts. Sa breasts na lang siya nag-kiss kay para lang jud nga makapadayon siya kay gusto pud niya. Bahala sila. Ah, okay. Ala ka, So oy. he avoided that part para di Lord. Lain. Ah! Lain. Lain siya. Kiss and tell pag yun niya. Oo. Kiss and tell niya. Pero in fairness, naadyo tao ng mga kiss and tell. Oo, gani. Lain pod. And honestly, na ako'y mga friend na ing ana, malingaw gyud ko. Malingaw ko maminaw sa ilang mga kiss and tell. Mao ba? I don't of course kiss and tell. Never mag-kiss and tell. Never. Diba? Never. Pero never. Pero ang mga friend ako nga uban, naadyo mag-kiss and tell. Kring malingaw jud ko maminaw. Ay, grabe ka kataw. Ang comedy man god. Usually, ang okay. gina-share dili serious. Usually, ang mga gina-share dili serious ka ng mga funny moments. So, sa mga funny moments, kung tayo, nasakpan ba sila or kanang nag-show me sa Skype, katong mga tigwang na lagi ta, so Skype. Ang Skype moments, Skype. oo, nag-show me. So, kana na mga storya, nadungog na nako and it's very funny. Pero it's not my place to tell. Pero, katupong ganina nga story, it was not my place to tell, but I told you. You already told me. You just told me. Gani, mo lang to. Nag-side story lang ta. Pero anyway, naghatag na may upat ka speculation sa inyo, guys. Kamo na ang mag-speculate kung sa inyong gusto i-speculate. Mm. 'Di ba? Kay mamasa tag comments. Oh, sige. Asa man yung comments ani? Nasa Facebook. Oo, ang comments ani ni Irie. First comment yun ni. The top comment, ano siya? Naku! Nabasahan na nako ang tinuod nga dahilan ni Boy nganong nag-walk out siya. Oo. Ate girl, sorry. Hugas-hugas din pag naay time. Kay at naay-end. At mag-grass cutter ka. Mag-grass cutter mag-trim daw ka bisan daw. pa nagsalang. Oo, mag-trim kay. Mao daw na iyang nabasahan sa reason sa guy. Naapo day gisend the story ang guy. Similar to this story, nag-send po siya iyahang POV. Mao So, ang ba? POV sa guy is, baho daw ang Latsveya and buhok kabos. So, muna akong gingon sa mo. Hala pare, mao lagi na ang ato ang giingon. Ay, lagi. Mao lagi. Kreng, mo lagi. I-set aside na to ang baho na reason. Oo. Siyempre, valid reason na siya to back out. Oo. Valid reason na siya. Kay miskan ikaw, Mm. kung naay baho nga Latsveya, nga lalaki ta, mo back out ta. Mo back out ay. Dili ko musugot Mo back out ta. O di ko musugot ana. Pero this reason of kay naday buhok sa Latsveya, I think this is like an impossible expectation of women. Immature expectation. You are brainwashed. Kung sa system of a down pa, brainwashing. Naa sila yung song na yung ana. Tungod sa media. Na ang song sa System of a Down. Tungod sa TV, tungod sa media, tungod sa websites, you are brainwashed. To think nga ing ana tanan babae nga walay buhok sa Latsveya when in fact, the original form, the original look,
the original the default, Default. Oh. the factory settings of everybody kay naay buhok. Mm. Oo. Bisan kamo mga lalaki, naamoy buhok. Oo. Kung So why mag-expect the mo mag-expect mo og shaved, you should also be shaved. regardless kring kung mag-shave sila o dili, naadyoy mga babae nga it's not for you, it's for them. Dili pud sila gusto mag-shave ang babae. O gani. Why would you demand for me to shave when nabay ubang babae na unsay tawag ana nga hysterectomy na dili sila pwede mag-shave kring kay they are prone to ingrowns. Ay, mao ba? I don't know what that's Oo. called. Oo, katong kasagaran mga babae na yung anak na PCOS. Mm. So Ay, dili katong mga sila pwede mabuhok. mag-shave kanang mga ma-ingrow na mga hair. Mm. So di sila pwede mag-shave. They can only wax and waxing you can't do that every day. It will irritate your skin. You can only do it every 2 weeks or every once a month unsa ba? Once in a Kaya while. ma-irritate. Oo. Kaya ma-irritate ang skin. So there's an immature, impossible expectation of women to be very very hairless down there when in fact it's the default. You should accept that. Mhm. Dili tanan babae nga ana. So mali kag expectation boy. For that part nga naibuhok. Pero katong baho ang Latsveya, valid to siya nga reason boy. So okay lang ko sa imo ang aside. Siguro preference lang yun ni Bo. Pero, mao lagi to, ang ginaingon ako, preference ni Boy, ang shaved. Pero, I assume na lang nato no, nga tinuod to nga si Boy ang nag-reply jud ato. Nga kay Boy jud to nga perspective. Let's assume that's real. Okay. Napoy ng mga nagpa-doktor-doktor diri kring. Hindi ay ba? Unsa daw? Lang. Asa na to? Hala, naay taysa before that, naay harsh nga comment. Sige daw. Basahon ako ang harsh na comment. From Lucila. Ana si Lucila nga. NBSB with a question mark. Ya capital letters ha. NBSB question mark. Sure ka dira sis? Sa akong pagkahibalo, pag no boyfriend since bebe ka, since birth, dili ka basta-basta maadto sa sitwasyon na ing ana. Lalo na or kanang especially kung naapa mo sa ligawan or nagapanguyab nga stage. Mm. Kay ako NBSB si Lucila niya, dili ni ako guys, dili ni si Darling. Oh, si Lucila ni. Oo. Ako nga NBSB man pug ko. 6 months na ko gitest iyang patience sa ako ang suitor sa nagapanguyab sa kuha. Tapos naging nahimo ming mag-uyab after 6 months, di ba? Mhm. Pero 2 years pa sige ra mig text, sige ra mig call, tapos dili pa jud siya nagapakita kaayo. Katong 3rd year na namo as boyfriend and girlfriend, didto na daw na nahitabo sa ilaha. At mao na po daw na iyahang na pangasawa. Mao na po daw na iyang na pangasawa. Kasi kay sa iyaha lang nako gihatag ang akong pinangga, ang akong Latsveya na ihatag nako sa akong mga maging forever nga partner. So mo na ang comment diri ni Lucila. Medyo harsh siya pagkasulti pero na real talk pud siya ni Lucila diri sa comment. What do you think about that comment? Judgmental siya. Magbuot man ka. Sabagay, Kuan. oo, sabagay di man ta. Oo, tinuod. Judgmental. NBSB ka, just because you are an NBSB, doesn't mean nga parehas pud mo atong isa ka NBSB. You're not necessarily the same. Oo, tinuod ka nga judgmental siya kay ngano. Guys, ngano man nga magbuot ta di man ta affected. Affected ba dita? Oh, affected na ta karon. Ngano man naaba dita sa kwarto atong pagkahitabua. Paghawa ni guy naaba witness ba dita? Witness ta guys. Wala ta naka-witness guys. So dili ta mag-judge. Pero nag-judge na mi ganina pero for podcast. For content purposes. Oo. Pero dili dapat kay ngano di man ta affected guys. Pasagdi lang na silang ginapang buhat.
Daghan ang nag-ano sa iyahan, no? Daghan ang nag-judge sa iyahan nga ligawan stage pa lang, nagapanguyab pa lang, pero imuhan ang ihatag. Mao gani no. Actually abi na ako or mga tiguang lang pero daghan day sa comment ang nag-share sa ako ang opinion nga ligawan stage pero ihatag na unta niya. May gani kay wa po na dayon. Pero Mm. tinuod ba ka? Tinuod ba ka nga NBSB? Ay wala man siya niingon na virgin siya. Ah, wala siya NBSB lang ningon. no niyang giingon. Bitaw, no? They're not the Oo. same. They're not Pwede mo necessarily, they're not the yes, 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 yes. Yes, yes, yes. They're not the same. Like you can be NBSB but not a virgin. yeah, yeah, That can for sure be possible. yeah. Yes. Nawala kring na ako'y nakita ang comment ganiya nawala pero nawala pa akong camera sa muka. Uy, how do I get through one night without you? Na unsa naman ning ear yun? What kind of life would that be? I-start na na kong ear yun. I need you in my arms, need you to hold. Ano There na? you go. Okay. Okay. Pero kaya nawala ang comment, gusto na, sige kog scroll, nawala siya. Nakakita ko comment, ano siya na, you have to go to the, saan itaw, your OB-GYN, and then don't wash it with soap, wash it with just water, and then eat yogurt every day, nagpaka-doctor. Ay, nagpaka-doktor di ay siya. Oo. Naapoy ni kuan. Naghatag Mm. siya og ka ng concrete advice ba? Actionable. Yes, actionable advice. Naghatag siya unya, nagpaka-doktor. Mm. Oo. Naapo diri na ay nag-speech 2 Timothy 4 verse 2 to 4. Nagkuan siya, nag-Bible verse. Ay, hala na, ay Bible verse, okay. Nag-Bible verse siya. Ana si Gladdy, wala ba nimo nahuna-hunaan nga basing naa kay something sa imuhang kifi? Basin Mhm. na-realize niya nga paspas ra kaayo kaniya nga makuha. Bisan pag naa pa lang mo sa courting stage, ning buikangkang naka. Ana siya. Lisod po lisod ka ayo mag-ano ay mag Bisaya. Why do we Kring, translate in the first place too? kring, practice makes perfect. If you do that every time we record, every time we do the live recording, pagka dumagayan na mahimo na kang AI. Oh my God. Hindi, gina-translate na Uy, mo pero guys. nag-Bible Gina-translate na verse. mo sa gikag Tagalog guys. Kay naamang Bisaya. goy mga maminaw nga Bisaya ra ang ilahang Dili pod, naadyoy mga people na nagapaminaw sa talking that their purpose of their one of the reasons why they listen to us is to relearn Bisaya or learn Bisaya. mm. That's why. Need And na to siya speaking i-translate. Tagalog might complicate things. And we don't want to Might complicate. make them confused. We don't want to confuse our listeners. Oo. So that's why. So, Mo to. guys, dili na ta kutob. Dili na ta Mm. kutob. Mm. So, na ako'y Bisda Academy. Oh, sige. Unsa man. Ay, wala tay commenters. Wala tay commenters. Okay. Hoy, basin, Ah, kadali lang. Basin na amo yung mga story pod ba na i-share sa amo Just go to our website, diliniadvice.com, and fill in the form or post a story to our Facebook group, Dili Ni Advice. thank you. Mo ni ang Bisda Academy, guys. Ready? Ready to learn? Okay. Yes. The words are duha, namoy bonus word. The first word is Latsveya. Ang Latsveya, guys, too late na no namo nasulti kay ganina pa misig ingon nga wa na day mo kasabot. Latsveya means the female sex organ dito down there. Okay. That's the Latsveya. So Latsveya is a Bisaya or not Bisaya pero yeah, it's commonly used by Bisaya as their slang. Is this a gay Slang term. lingo? Or It started as a gay lingo and probably adapted by straight people. okay. So, slang term siya for the female sex organ. Kung sa Bisaya pa, ang pipi.
Mao na siya. Ang Bisaya sa female sex organ is the pipi. Pero sa Tagalog ga, lahi ba ang meaning sa pipi? Ay, lahi. Ay, tama, Pipi. tama, tama, tama. Same should siya pronunciation. Okay. So, unsa man siya sa Tagalog? Ang pipi Oo. kanang kuan unsa na di ba Mute. mute. A It's mute a person. mute person. Mute person, pipi. Pero sa Bisaya, ang pipi is Latsveya. Okay? Latsveya is the slang, pipi is the Bisaya translation, the word itself. Oo. Napay mas explicit nga word sa pipi, but I'm not comfortable saying it here. Okay, ang pipi is usually it's referred to when you're talking wholesomely. Oo. It's like more of a term that you use towards a child, I guess. When you're speaking to a child, that's more like the term that you would use. Or you don't want to sound Not too explicit. vulgar. Yeah. It's Oo. not too vulgar. It's like PG friendly, I guess. Is what I'm trying to Oo. say. Correct. Parental Tapos guidance. ang second na word is notability. Oo. So sa notability, it started as a gay lingo. Actually, daghan kay siyang lingo, guys, na ay notes or nota. But it all means the male sex organ. And there is a wholesome Bisaya term for that. The notability is the slang term, right? But the Bisaya term or Bisaya translation of the male sex organ is the wholesome. The wholesome is Tintin. The PG version. Yes. And I'm sorry for people who were named Tintin, who were given the name Tintin, but that it is what it is. Hala, may gani, dili tintin akong pangalan. May gani no kay Christine man kanya, wala gitintin imuhang angga, nahimo siyang kring-kring. Yes. Yes, I appreciate it. So mao to guys, mao to ang ako ang gusto isulti sa ato ang Best Academy. And Thank you so much. I've told you or I've mentioned many examples earlier because I was using the words Kringkay was also using the words, so mo na siya. Di lang takutob guys. Kamo kung naamoy gusto nga tawag ani gusto speculate kung ano, 'di ba? Basta naamoy speculation. What is your speculation? Leave a comment. Muna siya ang pangutana na to. What is your speculation? Leave a comment sa Spotify, sa YouTube, o sa Facebook. So guys, diri ra ta kutob. Thank you so much for another episode. Thank you so much everybody. Thank you guys. Thank you for listening, and thank you as always for supporting us. Salamat! Salamat. Bye. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch sa among store, na t-shirts, na tote bags. Palit na mo! Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, mora to guys. Tanghal salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!